Nga sa laing balita, DSWD-7 gipasidunggan sa mga lokalidad human makabot ang taas nga improvement sa national status nutritional status sa Central Visayas. Kasama mo sa balita, Radyoman Raiden Zafra, CNU.com DYHP Tatak RMN Report. Gipasidunggan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD-7 ang pipila ka local government units kon LGU sa Sugbo human nakabot ang labaw sa 81% nga nutritional status improvement rate sulod sa tulo ka sunod-sunod nga cycle sa 2022 to 2024 nga supplementary feeding program kon ESP. Ang maong kalampusan nagpakita sa lig-on nga suporta sa LGU sa komunidad sa pagbatok sa malnutrisyon pinaagi sa paghatag og pagkaon og gatas sa mga bata sulod sa 120 ka adlaw edukasyon sa nutrisyon alang sa mga pamilya. Base sa datos, dako nga kausaban sa timbang kitas-on pisikal nga kalambuan sa mga bata nga mga benepisyaryo sa programa. Labi na sa mga child development centers nga aktibong nagpatuman niini. Kasama mo sa balita, Raiden Zafra, Senior Communication Intern, DYHP, Tatak RMN.